Mayong adlaw mga kaigsuonan kung Subuanon. Aniya na ang atong mga balita. Sa mga kalihukan ng mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Subo, Michael Lopez Rama. Ug karon sa atong mga headlines. Mga contingents gikan sa ubang mga probinsya nang haros sa Sinulog 2012. Abiliana ug Bulacau nang haud sa Sinulog sa Kabataan. Seguridad sa kapistahan ni Senyor Santo Niño hapsay og napatuman. Ofelia Oliva sa pagka-tresurera gipabalik na. Kasulbaran sa mga lumulupyo sa 93-1 hayag na. Usa ka libong regular procession sa City Hall pasudlan og mga empleyadong kaswal. Og karon sa mga balita, Mingharos ang mga contingents nga gikan sa ubang probinsya sa Sinulog 2012. Aniya ang report. Gani, una pa lang nga misalmot ang tribo Linganay sa alang-alang Leyte sa Sinulog Mardi Gras ug nalangkat nila ang pasidungog sa free interpretation category batok sa laing 26 ka mga contingents. Nailog pa gani sa alang-alang ang pagka-the best sa Placer Masbate nga sunod-sunod nga midaog sa miaging tuig 2011 o pagka-2010 mao ang tribo Himag-Ulaw. Hinuon na angkon sa Placer ang unang dapit sa Sinulog-based category nga una sab nilang higayon nga gisalmutan ang maong kategorya. Nabuntog sa kulturang Placerenyo ang 22 ka mga misalmot nga mga contingents. Lakip na ang tribo Sinanduloy of Tangub City sa Misamis Oriental nga kawaw ng midaog sa Sinulog-based category. Gilangkuban ang mga mananaog sa Sinulog-based category. Sa una, ang kulturang Placerenyo. Ikaduha, ang tribo Sinanduloy. Ang ikatulo, mao ang Dakbayan sa Karkar dinhi sa Sugbo. Ang ikaupat, mao ang Santa Catalina sa Negros Oriental. Og sa ikalima nga dapit, mao ang Abiliana National High School. Migawas nga mga mananaog sa free interpretation category. Ang nag-una mao ang tribo Linganay. Ikaduha mao ang tribo Himag-Ulaw. Ikatulo mao ang Karatong Festival sa Dulag, Leyte. Ang ikaupat mao ang Lumad Basakanon sa Barangay Basak, San Nicolas. Og sa ikalima nga dapit mao ang Toledo National Vocational School. Midaog sa Best in Street Dancing. Ang una, ang Dakbayan sa Karkar na sab. Ang ikaduha, mao ang tribo Sinanduloy gihapon. Ug sa ikatulo nga dapit, mao ang kulturang Placerenyo gihapon. Sa float category, midaog ang International Pharmaceuticals Incorporated. Ang ikaduha, mao ang Emlolier. Og sa ikatulo nga dapit, mao ang Rose Pharmacy. Sa mga puppeteer, midaog sab si Angelique May Aranas nga gisundan nila ni Giovanni Abos ug sa University of Cebu Main Animation.
Nadagan sab ni Arnolfo Inhambre ang higante category. O ayaw kalimti pagpakpak sa katapusan, si Senior Santo Niño. Viva Senior Santo Niño! Congratulations to all participants. Congratulations sa mga nakadaog. Thank you. Viva Senior Santo Niño! Gilauman nga mas dako ug mas lingaw pa gyud unya ang Sinulog 2013. Ato ning atngan bay. Andam mo barug uban kaninyo, Fermin Gomez. Nanghawd ang Abiliana ug Bulacau sa sinulog sa kabataan. Aniya ang report. Malampuson ang Abiliana National School sa pagsakmit pag-usab sa unang ganti sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan nga napanalipdan nila sa ikatulong higayon ubos sa High School Division. Mass wedding ang tema silang sayaw nga nagduso sa balor sa pamilya, ilabi na karon nga dako ang isyu batok sa Reproductive Health Bill sa Kongreso. Nailog sa Bulacau Elementary School ang Gantis Elementary Division gikan sa Talamban Elementary School kinsa wa makaapil karong tuiga. Gihulagway ni Mayor Mike Rama isip chairman sa Sinulog Foundation Incorporated nga usa ka tradisyon ang kalihukan nga gihangop sa mga Subuanon. Ang atong pagkausap, ang atong kalinaw, ang atong pagtinabangay, ang atong pag-promote sa barangayan, bayanihan o voluntarismo ni Ana, ang atong pagsaulog sa sinulog na hinungdanon, memorable and historical, for we are doing this not for ourselves but for our fellow men. Midugang usab si Ricky Ballesteros nga Executive Director sab sa Sinulog Foundation nga dako kaayo ang kalipay sa mga kabataan nga misayaw ug mipasundayag sila mga talento nga ilang gihalad ngadto ni Senior Santo Niño. Napili nga Best in Musicality ang Labangon Bliss Elementary School ug Best in Costume ang Sabatira Elementary School. Gisakmit sab sa Abiliana ang Best in Costume, samtang nakuha sa Apas National High School ang Best in Musicality. Nagsunod subay sa ranking sa Elementary Division ang Punta Princesa Elementary School, Zapatira Elementary School, Cebu City Central School ug Mambaling Elementary School. Nakakuha sab ang Apas sa ikaduhang pwesto sa High School Division o gisundan sa Barrio Luz National High School, Don Sergio Osmeña Sr. Memorial National High School o Ramon Duterte Memorial National High School. Andam mo barug uban kaninyo, Fermin Gomez. Seguridad, dakong gitagad sa kapulisan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño uban sa auhag ni Mayor Mike Rama nga magbinantayon. Kini ang report. Sa ilang gipasalig, napatuman sa mga kadagkuan sa Cebu City Police Office, ubos ni Senior Superintendent Melvin Ramon Benafe ang kahapsay ug kalinaw atol sa dakong pista sa Dakbayan sa Sugbo, bisan pa sa hulga sa mga terorista. Makita sa kadaghanan ang libuan ka mga pulis nga gipakatap sa tibuok Dakbayan, inabagan sa mga pulis gikan sa buhatang regional sa Philippine National Police ug sa Cebu Provincial Police Office. Kapin sa dapo kalibo ka mga security personnel ang gipakatap sa nagkalainlaing mga lugar diin gipahigayon ang mga nagkadaiyang kalihukan alang sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Gibutyag ni Benafe nga ilang gihangyo ang nagkalainlaing mga security forces, fraternity groups, ang pribadong sektor, maingon man ang mga opisyalis sa barangay sa paghatag sa ilang suporta alang sa maong kalihukan. Napatuman sab ang 21-day gun ban sugod sa Enero 6 ug hangtod pa kini sa Enero 25 subay sa gipirmahan ni PNP Director General Nicanor Bartolome diin gidili ang pagdala og armas gawas sa panimalay. Sa nagsingabot pa sa Pista Senior, gitaho mismo sa Malacañang nga adunay mga pagpanghulga sa mga terorista atol sa kapistahan sa Black Nazarene sa Kauluhan ug sa Sinulog 2012 nga wala makapahadlok sa mga deboto. Sa semana sa kapistahan sa Balaang Bata, kanunay nga giawhag ni Mayor Michael Rama
ang mga Sugboanon sa pagmatngon og magbinantayon samtang gipangaliya sab niya sa Santo Niño nga walay daotang mahitabo atol sa iyang fiesta. Pagpag una sa tanan ni Senior Santo Niño. Anda mo barog uban kaninyo, Farlash Asenas. Gipabalik ra gyud sa Bureau of Local Government Finance si Ofelia Oliva, isip tresurera sa Dakbayan sa Subo. Barugana ni Mayor Mike Rama ilan ang gitamod. Kini ang report. Gikalipay ni Mayor Mike Rama nga gitagaan na siya og respeto sa Bureau of Local Government Finance kon BLGF sa subling pagkatudlo ni Ofelia Oliva, isip tresurera sa Dakbayan sa Sugbo. Gawas nga lakip si Oliva sa tulo nga iyang ginuso nga matudlo pagka-tresurero. First choice pagayod ni Rama si Oliva nga una nang gipatangtang sa miaging tuig sa kanhi mayor nga si Tomas Osmeña. Gilantaw nga pamaagi sa kongresista nga mawala si Oliva sa gabinete ni Mayor Rama haron lisod-lisoron ang mayor nga makakulikta og dako alang sa panuludanan sa Dakbayan ug haron mapiangan ang iyang administrasyon sa milabayng kumbate sa 2012 budget. Sa sayo paning buwana, mipadayag na si Rama sa iyang pagkasagmuyo sa BLGF kay wala pa tagda ang iyang hangyo nga hulipan na sa katungdanan si Acting City Treasurer kaniadto nga si Tessie Camarillo. Napupos ang termino ni Camarillo sa miaging Enero 15 tuiga. Buot ni Rama nga ilisan gayud si Camarillo kay wa gayoy siya'y pagsalig niini human siya miluwat og pamahayag sa media nga dili niya makulikta ang gitinguha nga 11 bilyones pesos nga gahinunta karong tuiga. Buot ni Rama nga mabalik sa katungdanan si Oliva kay gawas nga wala siya konsultaha sa BLGF kung kinsa unta ang ihulip niini. Napamatud-an na ni Oliva ang iyang pag-aagresibo sa panerbisyo og niresulta ang iyang gipaninguha gani nailhan ang Dakbayan sa Sugbo sa iyang dancing tax collector nga epektibo kaayo sa pagpangulikta og buhis. Gawas kang Oliva, ang duha nga girekomendar ni Rama nga ihulip ni Camarillo mao sila si Assistant City Treasurer Ima Villarete og Monina Paires, ang hefe sa Tax Mapping of Business Establishment Division. Oban nila ni Villarete og Paires, masaligon ang mayor nga ang City Treasurer's Office nga karon ginuma na og balik ni Oliva will make things happen alang sa Dakbayan sa Sugbo. Andam mo baro uban kaninyo, Eli Espina. Hayag na ang kasulbaran alang sa mga lumulupyo sa mga yuta nga iya sa lalawigan nga napaubos sa Provincial Ordinance 93-1. Aniya ang report. Mabungahon na unya ang pakigtagbo ni Mayor Michael Rama kang Vice Presidente Jejo Marbinay nga mausab ang nangulo sa Housing and Urban Development Coordinating Council ug ni Gobernadora Gwendolyn Garcia kalabot sa solusyon alang sa mga lumulupyo sa luna nga gilangkuban sa Provincial Ordinance 93-1. Kini mao'y gipamahayag ni Mayor Michael Rama nga nagtuo nga sa dili madugay aduna nagayoy makabot nga solusyon alang sa mga lumlupyo nga dugay nan gahandom niini. Mitumaw kining kalambuan sa wala pa miduaw ang Vice Presidente sa Sugbo aron mosaksi sa Sinulog 2012 ug motambong sa bag-o lang nga kapistahan sa Balang Batang si Senior Santo Niño. Tungod sa paninguha ni Mayor Mike Rama uban sa ikaduhang Pangulong si Binay o Gobernadora Garcia, nang hinaot ang mga residente nga hatagan na unta nila o kasulbaran ng ilang mga yangungo sa dugay na nga panahon. Sa iyang suwat ngadto sa mayor, si Binay mipasalig nga adunay 78 milyones ka pesos nga Poverty Alleviation Fund gikan sa National Housing Authority nga mamahimong gamiton alang sa pagpatukod og mga medium-rise buildings sa mga coastal areas ning Dakbayan. Midugang si Binay nga adunay laing 12 milyones pesos nga Regional Resettlement Fund nga mamahimong gamiton sa kagamhanan sa pagdevelop og mga resettlement sites. Sayo niini ang NHA mihimo og socio-economic survey ngadto sa mga 2025 nga apektadong pamilya nga namuyo karon sa nagkadaiyang luna sa probinsya sama diha sa Barangay Kalunasan, Busay,
Capitol Site ug Kamputhaw. Masaligon sa mayorama nga human sa maong panagtagbo, aduna nay makabot nga solusyon aron nga mas hayag ang ugma sa mga apektadong residente. Daan ang gibarugan sa mayor, ilabi na sa iyang gipadayag sa iyang State of the City address sa miaging tuig at tubangan mismo ni Gobernador Garcia nga mibarog sab sa iyang pag-uyon ug pagpasalig nga kooperasyon nga masulbad ang problema sa mga lumulupyo ubos sa 93-1. Anda mo barog uban kaninyo, Farlash Asenas. Pasudlan ni Mayor Mike Rama ang usa ka libo nga mga regular position sa lokal nga kagamahanan. Ilabi na ang gikan sa empleyadong kasual. Aniya ang report. Gusto sa mayor nga maangkon ang maong mga posisyon sa mga kaswal nga nakapakita og kakugi sa ilang mga trabaho. Sa 5,000 ka mga kawani sa City Hall, kapin lang sa 2,000 nila ang regular o ang kadaghanan kanila nagpabiling kaswal bisan og ang uban nagserbisyo na og kapin na gani sa 20 ka tuig. Matod ni Rama nga ang ngayong gantihan katong mga kawani nga sulod sa dugayng katuigan nagtinarong sa ilang trabaho pinaagi sa paghimo nila nga mga regular employees. Giangko ni Juvie Morelos, happy sa Human Resource Development Office nga gimanduan siya ni Mayor Mike Rama nga buksan ang usa ka libo ka plantilya alang sa regular possession. Gipasabot ni Morelos, dili masayon ang pag-hire og regular nga kawani sa kagamhanan tungod sa mga lagda nga gilatid sa Civil Service Commission. Gani sa tuig 2011, aduna ray 462 nga mi-apply sa regular possession og 62 lang ang nadawat mibutyag si Morelos. Mitagana unta ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo og 24 milyones pesos alang sa sweldo og ubang benepisyo sa mga bagong kawani sa City Hall. Apan gamay ra ang nagamit sa miaging tuig. Gibutyag ni Rama nga daghang mga plantilya possession ang bakante kay gusto man sa kanhi Mayor Tomas Osmeña nga kaswalang ang i-hire sa City Hall aron dali ra silang taktakon. Ilabi na kung tapulan o kontrapolitika ang gidapigan. Kini nga baruganan, wala makayon si Mayor Rama nga may mga pamaagi alang sa better performance o productivity basis sa kinasenatian kay siya kaniadto nagduma sa Human Resource Departments sa dakong kumpanya sa Aboitiz. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Cabase. Ipaundang ni Vice Mayor Joy Agustos Yang ang nabantog na nga sinulog sa kabataan. Gisaway kini sa kadaghanan ang iyang giplano nga lakang. Aniya ang report. Destructive, matud ba sa Vice Mayor sa pagtuon sa mga estudyante nga misalmot sa maong tinuig nga cultural event nga gipahigayon pagani mismo sa Department of Education. Bugtong rason ni Yang ang kaubos kuno matod niya sa resulta sa National Achievement Test sa mga nagtungha sa sekundarya sa dakbayan sa Sugbo. Nagkadaiyang pagsaway mipunta sa Vice Mayor gikan sa mga kolumnista o komentarista, mga katawhan nga nanawag sa mga istasyon sa radyo o misulat sa mga pamantalaan. Matod ba, way basihanan si Joy Yang nga miubos sa National Achievement Test Ratings ang mga misalmot sa sinulog sa kabataan. Lakang nga una na niyang nabuhat sa tuig 2005 sa dihang education consultant pa siya ni Tomas Osmeña kinsa napugos sa pagpabalik sa sinulog kabataan pagka 2006. Pipila ka mga magtutudlo na mahayag nga kabahin sa cultural education ang pagsalmot sa sinulog sa kabataan. Din masinati sab sa mga nangsalmot nga mga kabataan ang hiyas sa disiplina o teamwork. Tuod miapil sa pagsaway si Mayor Mike Rama sa Vice Mayor. Gipadayag hinuon niya nga dako ang pagkamakahuluganon ang sinulog sa kabataan alang sa total ug holistic nga pag-edukar sa mga kabataan. Usa na sab katradisyon ang sinulog sa kabataan nga gihangop sa mga Sugbuanon. Matod sa mayor nga mausab ang chairman sa Sinulog Foundation Incorporated. Matod sab ni Ricky Ballesteros, ang Executive Director sa Sinulog Foundation, nga gikalipay kaayo sa mga kabataan nga misalmot sa maong kalihukan.
Sama sa kadaghanan, nakita ni Ballesteros nga kani executive assistant ni Yang sa konsihal pa siya nga malipayong misayaw o mipasundayag ang mga kabataan sa ilang mga talento nga ilang gihalad ngadto ni Senyor Santo Niño. Nabatyagan sa atol sa Sinulog Mardi Gras nga kadaghanan sa mga nanayaw halos mga kabataan lakip na sa gikan sa probinsya sa Sugbo ug sa ubang mga lalawigan sa nasod. Bisan ang kaalyado sa Vice Mayor sa konsiho nga si Konsihal Alvin Dizon mihulagway sa sinulog sa kabataan nga nagatudlo sa mga kabataan sa paghangup sa pagpreserba sa atong culture and heritage. Anda mo barog uban kaninyo, Fermin Gomez. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuuran, kun sa bakak kiluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kung subuanon maayong adlaw. It's more fun in the Philippines. Mao kini ang promotional labeling, marketing o advertising package sa Department of Tourism alang sa pagdani og dugang mga langyang turista dinhi sa Pilipinas. Apan ang bag-ong natapos nga sinulog 2012, nagpakita nga it's more fun in Cebu, having more fun in Sinulog 2012. Dulan sa 4 milyones ka mga katawhan ang ningtambong sa Sinulog, dili lamang sa relihiyosong aspeto, kundi lakip na ang kulturanhong aspeto. Ang Cebu imong makita ang mga katawhan nga maabi-abihon ug matinabangon, hiyas nga nagustuhan usab sa mga langyang dumuduong. Anaa ang kakugi ug pagpaningkamot, hinungdan sa paglambo sa ekonomiya ug komersyo. Mga produkto nga dunay export quality, sa natad sa fashion ug accessories, furniture ug uban pa. Dili usab mauwahi ang Cebu kung isgutan ang mga hotels and resorts, fine dining ug world-class accommodation. Bughaw ang kolor sa kadagatan, samtang puti ug pino ang lapyahan nga nakapadani sa mga lokal ug langyang turista. Labaw sa tanan, ang Cebuano adunay kasing-kasing alang sa pagpreserba sa culture, arts ug heritage nga mausab ang gipahimug-atan ni Mayor Michael Rama. Hinungdan nga iyang gipanindot ang mga historical sites sa dakbayan sa Sugbo sama sa Plaza Independencia ug uban pa. Duna pay daghang mga hiyas ug gasa sa kinaiyahan nga mahimong dugukan sa mga dumuduong dinhi sa atong dapit. Walay laing tao nga mas makapalambo sa atong ekonomiya ug turismo kung dili kita paghihapong mga Subuanon. Dili mahimong atong isandig ngadto sa uban ang kalambuan ug kaugmaon ning atong pinanggang syudad. Dinhi gibaligtos ang atong tagsa-tagsa ka mga pusod. Busa kitang tanan adunay dakong kabahinan alang sa kalambuan sa atong dakbayan. Alang sa mga negosyante, anaa kaninyo ang gahom sa pag-ugmad sa komersyo. Buhata kutob sa inyong mahimo nga kini makiangayon alang sa tanang mga apektado. Ayaw og idaw ang kaalam og bahandi. Ipaambit kini pinaagi ngadto sa uban, pinaagi sa corporate social responsibility. Alang sa mga trabahante, anaa sa inyong mga kamot ang gahom sa paghimo sa mga produkto ug serbisyo. Buhata kutob sa inyong mahimo ang inyong trabaho aron malipay ang inyong mga agalon ug mga customers. Sa ingon ni ana, daghan ang mokonsumo sa inyong mga produkto ug serbisyo. Alang sa mga mag-uuma, kamo ang backbone sa atong ekonomiya. Busa gikan sa inyong mga singot ug paghago, inyong gipakaon ang tanan nga mga tao, adunahan man og kabus, gamhanan man og mahuyang. Kaming tanan nagsalig sa imong kahago. Busa isalikway ang kataspok o ipadayon ang kadasig sa pag-ugmad sa imong baol. Alang sa mga mananagat, gikan kanimo ang labas nga mga isda, nga gibutang sa talad kananan, nga gikaon sa tanan. Imong giantos ang katugnaw ug kainit sa laod aron lamang makabaton og abundang kuha. Padayon sa kadasig, sa pagpanagat
Tungod kay ang tao dili lamang mabuhi pinaagi sa tinapay, kundili maingon man usab sa isda. Alang sa mga panday, anaa kaninyo ang gahom sa pagpatukod og manindot nga mga edipisyo, nga sarang puy-an sa mga katawhan ug mga dumudoong. Ipadayon ang kadasig sa pagtrabaho alang sa mga professionals, atong tarungon sa pag-alagad ang atong mga kliyente. Aron sila malipay sa atong tagsa-tagsa ka mga serbisyo ug aron maugmad ang atong gipangtrabahuan. Kitang tanan magtinabangay tungod kay kita adunay dakong kaakuhan alang sa atong dakbayan. Bisan og unsa pa kadako ang budget alang sa promotion og turismo, kung ang atong mga katawhan tulisan, kinsa may turistang mobisita kanato? Kung ang atong mga taxi drivers kusog man lubag og pasahirong langyaw, kung ang atong mga katawhan mangingilad, kung dunay mga tikasan. Ang pinakamaanindot nga puhunan alang sa pag-promote sa turismo mao ang atong bugtong bahandi, ang atong mga katawhan. It's more fun in Cebu because of its people. Believe me. Gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Subo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay uban ninyo sa pagbarug.
Tanan magsahulog, sinulog, isagit ug kusog. Senyor, Tanan magsahulog, sinulog. Senyor,